kanako ang Espiritu sa Ginoo. Ako nadasig nga mabaruga ang pagtuo sa kabus o ginikawan, isangyaw ang kaluwasan, ang maayong balita sa mga binihan, sa mga butang ihatag ang kasanan, ang mga nangitngitan dadun sa kahayan. Iakan ako ang Espiritu sa Ginoo. Nadasig nga mabarugan ang pagtuo sa kabus o ginikawan, isangyaw ang kaluwasan, ang maayong balita sa linupigan. Ang ginaon-gaon ug linupigan, matuuran nga ang atong Dios muluwas sa iyang katawhan. Iakan ako ang Espiritu sa Ginoo. Ako nadasig nga mabarugan maayong balita